Siyawa, bro. Boleh pinakabaho kay bago. Oh, manay pinakabaho kay bago. Manimaho ang giti. Manimaho ang giti na yan. Boleh pinakalami. Manay pinakalaming baho. Baho nga di ka pangagda ba? Kay dito pa ubos masya ko. Grabe naghahanap dito kayo. Puno lagi na ron nawa. Oo, nangatagak na oh. Tara. Tunga. Kaya wadi. Wala. Pak mo na buto gani. Mani ba? Igor, kaya ko makao man igor. Ano makao igor? Dili na makao nay. Higala, may batot may higala no? Nagbatot. Kaya mga grupo. Ay, pilakol kinoy. May batot may higala, matak may. Tara mga naog batot may higala oh, gapanon. Sabot na daw. Asa ba to bay? Asa mo ba to day? Grabe gini. Asa atak mo, namay atakon re. Higala. Nanami sa set may higala no. Batod ang mitraro may higala, batod. Mga grupo may higala oh. At gagaw na ko. Baton meron baton. Kuridas ni. Naunsa na kung taon ta. Dami ka ng baton higala ka na. Ano ba doon? So, ito meron dong, ulen sabong na suludong. Oh, Radyo. nami sa site mga higala no. Muna nga mong target mga higala. Target lock. Gini ako ba? Hawane. Hawane mandong. Para mga higala. Amo ning tumuhan mga higala kay daghan kay sulod mga higala. Tara, tabayan to. Palwa ni daghan. Kini mga higala dili na ni siya mabuhi nga lubi mga higala kay mamatay na siya mga higala kay ngano. Gibatod na magud ang iyang punuan. Pag once kay baturon ang lubi mga higala, di na gina siya mabuhi mga higala. Mamatay na gid ang lubi. So, estala na payagong gini siya para dili mo daghan ang batod. Mo ni purpose ani. Aton lang yung putno ning punuan kay para dili na mo takod sa laing punuan. Kay dangan magyabok ni siya mga higala, dangan. Peste. So, amo gini putno mga higala para dili makadaghan ang batod mga higala no. Okay. Luoy pa ng mga lubi mahigala bang mabatod sayang. Dako na ba ni mahigala oh? Dako na kayo. Dako na kayo ba pero sa man nga gibatod man so aton lang ginipot ng tiwas no. Yan kay hindi. Lupad na ni ba? Lupad na? Higala. Lupad na ni kay murag. Cute ano. Oh, bro. Kayo. Punga. Ni mahigala. Sudanan. Tara na ko lang. Ana ko na ko. Ay. Dala ba ko kang? Krasa bako kang mahigala makaon eh daw. Eh, nabako ka ay. Ang bako kang lamigan bako kang. Okay na, Brad. Hindi na siya dia. Tara kayo. Tara. Pakita jak. Turo pa. Sipa ho. Taunan mo na. Ako kan jak. Kanoy. Kana. Higala. Oh. Tara. Kagil. Kana din ni. Pila. Tapi din yo. Si Jack, ay bapo si Jack si ko no, kabukaw. Bete dugar mo mo. Nga part mang higala kani siya nga part. Part ni daghan higala basta nga. Alam na kay ni ba. Sa. Putla.
higala, ang kining bato ng higala, pag sikag gunit anyan, kaning duga, baho kay na, ang garo. Nanimahong, di mao. Baho kay na higala, dugay pag walang baho. Pero natural na siya nga baho, dili siya nga kuan kay lata mo siya nga kuan, lata sa lubi ba. Duga sa lubi nga nalata, mo nang inana yung baho. Pero lami kay mahigala, lami kay naunsa na kung tao mo dia. Mo na nakabulag lami na. Oh. Katong kang buhi tapang, asas, lami kini. Mira, gusto mo mukhang, gusto mo tanong mukhang kung hilaw anay? Kanay, kaunon ako nay? Ay lang sa kay, mas yun yung masagpaan. Nung sa ikon mo na dong. Tining umot ang sanin siya ay. Ikaw naman po rin, ikaw mo ito nang hatog, lamutan itong agin dong. Nangungan mo kang bato. Gusto kayo. Gusto kayo, puto naman ng lubi na po. Kung sabi na yung puto ng lubi dong. Ano siya? Kisa, manudlo naglain. Kaya kami kita na ko rin ang puto ng lubi. Suguro mo po ano Sige, suko mo. Ba't di siya to? May sulok. Uy, baksan ko! Malamig ka na. Malamig ka na dyan. Araw! Iyo! Araw! Araw! Hoy! Araw! Ang sama ni? Okay na, putos ka na. Lamig ka na. Muna, lamig kayo. Gatas na. Hindi atay. Grabe. Play naman, Jake. Play naman, Jake. Tuyok! Tuyok. Uno, dos. Uno, dos. Kanakap ito na. Kanino, no? Hindi ko putos. Oh, wala putol ako. Sige. Iinit ka diyo. Dito palandong eh. Putos. Pili ka na bagay landong. Dito na to. Ay, karga ang motor na eh. Saan pala eh? Bawa. Kuha ni juicy kayo. Luka na yun. Sige na po.
Higala, proceed mi higala kay duha man ni kapunuan mi higala. Ay isa kapunuan mi higala wala na okay na, wala na naransak na. Murag ayo tagud-tagud ang punuan ba. Proceed mo sa isa ka punuan. Daghan din mo kon mi higala na nadaot ang kuan ba, lubi kay batod lagi. So amo na po tanggalon ni isa ron. Duha man ni kapunuan gud. Kaya isa, may gala. Bunay ka duha. Oh, dapat siya may gala. Nasubos na ko. Giunan lang ubod, maro kayo na ba? Giunan lang ubod, oh. Magilin pa naman. Dia. Kaduha may gala, kaduha. Kanay patay na gyud may gala, oh. Anan, tumba na yung lubi, oh. Sayang kayo. Ubay ni boss. Baho na yung pabilin ito, pre. Grabe yung mahigala. Pating inita ba yung mahigala? Oo, kay tubig ba? Kanang tubig nga ice-ice gani ang tuwan. Go. Kanang tubig ba nga bugno kay ba? Sige ganahan. Siya ba, bro? Pati naghala mahigala, dra mahigala pati naghala. Halo ka diya kauna dong. Dako kayo. Uy, bo, mo na pinakabaho kay bago. Oh, mo na pinakabaho kay bago. Manimaho ang giti na yan dong. Mo na pinakalami. Mo na pinakalaming baho. Baho nga di ka pangagda ba? Grabe naghahanap dito eh. Puno lagi na ron nawa. Oo, nakatagak na oh. Tara. Tunga. Kaya lagi. Ay, naman na. Dakuan. Dara na isa ako na. Kani makaon ni Kol. Namitin. Batod. Namitin. Makaon ni batod mong yapon ni. Ayaw na siya, kayo ni Gapil siya, naman itiil. Ay, Gapil, lamay na. Nanitiil na din na makaon na. Pang pistiyo. Nakangil, ada na, di mo makaon na, bahala ka na. Tara. Kani may gala, makaon, may gala. Batod, baghapon eh, usama na may tiil. Ha? Sili. Lagi na, makaon na. Sili. Dito makaon na Nah, kasili din mukaon. Ipaon mo na, di. Ipaon na, di. May gala, manablang nga bato, may gala, mamaak na may gala. Di mapakuha. Di na makaon lagi. Mga mamaak yung may gala, mapukol. Manablang may gala ba? Oh, ang nipon may gala, gatubang sa mga may gala, sa pagkuha na. Ikutarong. Ayun na. Ayun. Kinanong kutarong eh. Ay, kita mamaak lagi. Laro kayo ng baturan, di ba? Manablang bato, may gala, manablang. Pinamukha na may gala, pinagano. Lamig ni Megala. Adobo ka na pinauga. Ah! So, San Roses. Huwag kalaban. High blood, amot lang. Likalo high blood, Ikol, no? No? Kay tambok mo kay Ikol. Tambok kay Ebdang, ito lang. Ebdang. Ano ni high blood na? Megala, oh. So, San Megala, oh. Ah! Di ka ganahan. Adoboho ni Ron. Ah! Lutog dua kaldirong kanon. Postiso. Pero hapit kini wag ihatag sa Megala. Kaya dili Megala, dili mo ang kuandre. Dili mo ang hacienda ba. Ikuan lang midre niya. Sugot naman tong tagiya nga kuan ang batod. Pero gwapo jud kay Megala nga tama kay nga nisugot siya kay. Kung dili ni kuan, daghan madami ni mga lubi diri. Baturo ni mga lubi diri kay gidangan mo ni siya kudangan. So, abang-abang mo sa pagluto Megala ha. Tara. Megala, naman Megala. Pero murami dauban nga pati inita jud kay Megala. Grabe kuya kaning diri oh. May gana sumdang may hait kay Megala. O sa human Megala, ila yung tilokon Megala ba. Grabe mga naong kay batod na napay sumilang lubi. Pre, leo sundang isa pre. Grabe lang ko. Human na Megala, pahuman na mi. Muli nang bimero Megala. Pating inita eh. Ikaw kuha Megala ba. Amni adubohon Megala. Pero kana akong migo. Di pasalig ana kay mamurot ang simod. Allergy. Wala ko talenta naman ng mga klaseng ulod. Pero kusog kay mo tamang kuha pero di mo kaon. Dahil ako ang ulod yung ginakaon. Oo. Ato na luto mahigala. Kailangan ay mo ilamas ani ahos, luya o kanang bumbay, unya human sili. Yapin nimo gisang sili. Tara oh. Tara. Oh, Jack.
Tara. Kailangan pagod-pagod yun lamas may gala para lami kasi may gala. Ako nahulog na, ato ilunod ha. Gina ko. Gina. Doon. Kami natin. Lami kayo mga gala. Ala nga eh. Pahon mo dito. Gina. Go, go. Patayan ka eh. Ano Tayo ko isa lasa na eh. Kaon. Tila mo do tabi ka nang dili mo saka ang pabuhi. Dili man, namigang halang-halang. Kaki atar ng naong ni mong bata ka.